walay nada. Apani mo akong gihigugma. Ang silot mo angay ako tungod sa sulti buhat kong batiya. Apan gikuha mo og mihila ka. Amahan pasayloa, wala masayod sa gibuhat nila. Pasayloa, pasayloa sila. Amahan pasayloa, wala masayod sa gibuhat nila. Pasayloa, pasayloa sila. Pasayloa sa ako. Dalaygon ka, O Diyos, o akong Diyos, nagbuhat sa langit o kalibutan. Imo ang himaya ug ang tanan kong kadaugan. Imo ang tanan nga dungog, kay ikaw man ang tinuod o gamhanan sa tanan, o akong Diyos. Dalaygon ka, O Diyos,
Kumusta? O maayong adlaw diha kanimo. Nagunsa man ang adlaw nimo karon. Ayaw ikaguol kay ang Ginoo naguban kanimo karon. Nga ikaw nga niabli o buot maminaw sa iyang mensahe. Saligi ang Dios nga siya mo pahiluna sa tanang mga maayong butang. Ug sa imong pagahin sa imong adlaw karon ug oras diha kaniya, nalipay ang Ginoo kanimo. Ubanay ko kaninyo sa pagtuon na sab sa ikaupat nga bahin sa biblical overview nato sa Holy Spirit. Then ako ning gikuha sa English Standard Version. Nining dapita atong makita karon ang lihok sa balang espiritu sa mga katawhan sa Dios. So natamo adto didto kay lalain man ta mga bersikulo kapitulo atong tan-awon, lalain nga libro. Ubani ko ninyo sa pagampo. Magadako kita sa atong mga ulo ug atong ipunting sa Ginoo ang atong mga hunahuna karon. Langit nga amahan, balaan ug gamhanan nga Dios nga may tagiya kanamo ug sa langit ug sa yuta. Bisan sa mga makita ug dili makita, ikaw nagabuhat niini. Nagpasalamat kami sa kagayonan imong gihatag na usab karon. Ug amahan, pinagi sa imong balang espiritu kami nagaampo nangaliupo diha kanimo ngaymo kaming pagkaubanan. Ug labaw sa tanan, masabtan unta sa matag usa ka namo nga naminaw karon nga ang imong balang espiritu imo gayong gipadala sa matag usa nga motuo sa imong anak nga sa Hesus. Kay imo naman ang tawo nga ni surrender sa iyang kinabuhi, imo sad nga ampingan siya pinaagi sa balang espiritu. Ginoo, among amahan nga langitnon, himayay mong kaugalingon, pinaagi sa among pagpaminaw, o gayag tuguti nga kutob lamang kami sa pagpaminaw, kundi amo gayong ikanabuhi dahil sa pagtuo, ang among mga makatunan karon. O bisan ako nga maoy mubatbat sa imong pulong o Ginoo, nagampo ako nga ikaw madungog, ikaw makita, o nga imo ang manggawa sa akong mga baba o bisag sa last minute nimo nga mga changes o Ginoong Dios imo nga ikaw take over o God, ikaw ang among saligan o kining tanan sa kamayaan sa imong ngalan pinagi ni Kristo Jesus nga among Dios manluluwas. Amen. So nakahibaw ta last week nga ang pagkatao, ang kinabuhi, ang ministry ug ang gihimo nga kaluwasan ni Kristo Jesus ug bisan sa iyang pagkabanhaw katong tanan ang naglipang lihok mao ang balang espiritu. Ug makita nato nga si Kristo Jesus isip tao, iyang gipakita ang iyang pagsandig sa third person sa Trinity nga mao ang Holy Spirit. O pinaagi niini iyang gipakita kanato nga posible di ay nga kita magiyahan gayud sa balang espiritu, posible di ay nga maggamhan kita sa balang espiritu, o pinaagi sa balang espiritu kita makalingkawas o makaingog dili sa sala. Manang karon magaistorya ta sa pagpanglihok or work sa Holy Spirit dinhi kanato kung kita ni dawat ni Kristo Jesus nga siya ang Diyos ug manluwas. Sumo ni atong outline. Ang balang espiritu mao'y nagdala sa realidad sa presensya sa Ginoo ngadto sa mga takatawhan sa Dios. Sa duha ka bahin, number 1. Iyang gituman ang promise sa bag-ong sabot din hitabo kini sa Pentecost. Ug ato ning makita sa libro ni Joel o sa Ezekiel. Ikaduha nga pamaagi diin gidala sa balang espiritu ang presensya sa Dios ngadto sa mga katawhan mao kini nga iyang gipadayon ang nahuman nga gibuhaton ni Kristo Jesus diin siya napalansang sa krus para mabayran atong mga sala. Ang gibuhat ni Kristo ngadto iyang gipadayon sa kinabuhi sa mga katawhan. Ug ato makita ni sa libro sa buhat diin nakita nato ang pagkunsad ug ang pagpuno sa balang espiritu sa mga apostoles. Ug dahang makita nato ang spiritual transformation sa tupa ang spirituhanong kausaban
Din una, siliyuhan ang magtotoo, makita nato sa episode chapter 1 and 13. Ato makita din ha nga siyasad ang balang espiritu mohatag o mga nagkalain-laing mga milagroso nga mga gasa. 1 Corinto 12. O ato makita din ha nga ang bunga o ang bunga sa balang espiritu makita madaya gayon sa kinabuhi sa magtotoo sa Galatians chapter 5, 22-23. O makita sad ni sa tinibuk ang pundok or komunidad sa mga magtotoo diin makita ang ilang pagkahiniusa diha ni Kristo Jesus. So nga rita sa point number 1 na to, diin makita na to nga ang balang espiritu maoy magdala sa realidad sa presensya sa Dios ngadto sa mga katawhan kay usa ka bukbutang maigsunan. Unsa man jud nimo pagkahibaw nga ikaw na tawo kapag usab? Unsa man nimo paghibaw nga naa nimo ang Espiritu Santo? Kay dili man gud siya usa ka murag espiritu nga murag muabay para ang mga tawo nga ingon sila na sila abay o naay mga espiritu nagsunod-sunod nila. Dili siya na nga klase nga espiritu. Buutan og nindot ni nga espiritu kay ang Dios man ni mismo. So para makit-an ang iyang ang tinuray nga presensya sa Ginoo kay di man siya makita, ang balang espiritu mao gipadala aron magpanglihok siya sa kinabuhi sa tawo nga ni mitugyan sa iyang kinabuhi balik sa Ginoo. Manabutan-aw ta sa point A. Number 1, gidala sa balang espiritu ang realidad sa presensya sa Ginoo pinaagi sa pagtuman niya sa iyang saad nga adunay bag-ong kasabutan kali niya og sa mga katawhan og kani makita nato sa Pentecost. Mutanaw ta diri sa libro ni Joel chapter 2 verse 28. Ang ingno akong basahon, ug unya ibubuko ang akong espiritu sa tanang katawhan, ang inyong mga anak nga lalaki o babae magsangyaw sa akong mensahe. Ang mga tigulang ninyo magdamgo ug ang batan-on ninyo mga lalaki makakitag mga panan-awon. Usa nis mga butang nga atong makita nga nahitabo diha sa young church or bag-o nga gitukod nga simbahan sa Ginoo nga gisulat nga nasa libro sa Buhat. Diin gibukbo gayud sa Ginoo ang iyang Espiritu Santo ug makita nato ang mga panghitabo dinha. Og remember ni posting ta kadiyot no sa pagtuon nato sa libro sa Buhat aron mas masabtan nato ang lihok gayud sa Espiritu Santo. Now, sa Ezekiel 39 verse 29, kisulti sa dinhi, ug dili ko na gayud sila talikdan ug ibukbo ko ang akong espiritu sa katawhan sa Israel. Ako ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini. Promise sa ni sa Ginoo nga iyaning buhaton sa Israel. Kay remember, ang Israel maura ang nasod nga mismo ang Ginoo mao'y nag-umol, naghimo. Aron sa pag-umol niya usa ka nasod, iyang mapakita nga kani nga nasod nga nisimba og tinuod nga Dios, lahi sila kay ang ilang mga kinaiya, ang ilang batasan, ang ilang panginabuhi subay sa kabubuton sa Dios diin ang ila sa mga pamaagi matarong ug maayo ngadto sa ubang mga katawhan. Sumo na nga niingon siya nga di na siya mutalikod kay there was a time nga ang Ginoo ni punish good sa Israel. Okay, sa kaning panahon sa time ni Ezekiel. Nga ningon siya nga ibukbo ko sa katawhan sa Israel. But dili na nilimitado ang pagbukbo sa Espiritu Santo diha lang sa mga Hudiyo, kundi sa tanan nga mituo kang Kristo Jesus nga bugtong Dios ug man luwas. So mo na nga marita sa point B. Kaning realidad sa presensya sa Ginoo makita nato sa finished work of Christ sa kinabuhi sa makatawhan. Mo ni nga musugod ta dinha sa libro sa Buhat. Kay ang libro sa Buhat o the book of Acts gitawag sa ni nga buhat sa balaang espiritu. Kay ang balaang espiritu mao ang primera persona nga nagpanglihok diha sa Trinity. Sa akong gingon kaniadto sa mangyaging mga pagwali, ang nagpadala willing kay nga amahan nga muhatag siya pamaagi
nga ang tao maluwas. Kay siya man ang buot kayo nga maluwas ang tao, ang Dios nga anak mo'y ninaog og nagpakamatay sa cross para sa atong mga sala, ug ang Balang Espiritu mao'y nagpanglihok para ang tanang plano sa kaluwasan maabot sa tao, ug karon nga naabot na sa tao, ang tao nga nidawat sa kaluwasan nga libre gikan ni Kristo Jesus, himuon magpadayon og umol ang balaang espiritu sa iyang kinabuhi. Mao na nga ang apostoles, makita nato nga ila jung nabuhat ug nakabuot jud nila ang plano sa Ginoo, diin sila ang mupa-advance, no? Sila ang mupa-advance sa kingdom work sa Ginoo. Kaysa dihang gikayab si Jesus Christ balik sa langit, ang balang espiritu iyang gipanaog ug ang iyang mga gi-disciple nga mao na ni silang mga pundok sa mga apostoles, kalabi na katong sa 11+1 ni Pablo, mao ni sila ang nagpadangat, nagsibya, nagproklamar, nagsulti mahitungod sa kaluwasan nga libre. So atong tan-aon, giunsa man ni nila pag-advance ang gingharian sa Ginoo. How? Mana nga sa atong pagtuon sa libro sa buhat, atong nahibaw-an chapter 2 nga niabot na gyud ang punto nga wa nila damha kanu sa akaw may nakibaw kanu sa adyo mabot ang Holy Spirit, nagampo ang mga apostoles ug ang ubang mga magtotoo. Ug sa dialang pag-ampo kay adlaw man to sa Pentecost nga tanang mga katawhan, mga Hudiyo sa lain mga nasod moadto Jerusalem. So daghan kay tao. Sa dili ang Holy Spirit kay gi-promise man siya sa Amahan nga moabot gayud pinaagi ni Jesus Christ. Niabot nga murag grabe ang description sa uban nga version sa Bible is roaring mighty storm, no? Kanang di ba kanang bagyo nga murag nag anak. Okay, ang atong bagyo kay kakusog yo. Pero kani roaring mighty storm. Ngani abot ni sud sa katong lugar o sa room nga diin nagpundok ang mga disipulo ngadto ni Kristo Jesus ug ang mga apostoles, og sa dihang kusog kaayo na nanganghang tanang mga katawhan, ug sila nakakita sa sila for sure murag abli ang putahan, nakita sila tongues of fire mura og kanang kalayo nga nitugpa sa mga ulo sa mga magtotoo didto nga nakahimo nila sa pagsulti sa mga katingalahang buhat sa Dios sa nakalanlaing pinulungan. So kung kuryoso mo, basaha sa libro sa buhat or the book of Acts chapter 2. Kusog din na lang sa chapter 1 hangtod sa chapter 2 kay kita mismo ikaw man ako niini magpadayon ta sa chapter 3. So kung tanaw nimo, ang Pentecost mo to ang sinugdanan nga event panghitabo sa pagtuman sa propesya sa libro ni Joel or prophecy of Prophet Joel o Prophet Ezekiel. Din atong nahibaw-an ang mga panghitabo kini atong pagtan-awon karon. So point B2 kay namata sa point B. Ang Holy Spirit human siya ni tugdon sa matag ni abot o ni empower ni gahom sa matag magtotoo. Dunay transformation. Unsa man ning transformation? Pareha atong kuan ba? Nay daghang manood diri sa amo nga kanang usaynay kanang namsagoy mga daghang tanong. Yung nagmahod ayo pa siya kay caterpillar na. Okay? So kaning caterpillar wood, so malainan ka magtan-aw kay wood. Pero ingon nga kay caterpillar nasab kibaw ka nga ang caterpillar kanang wood mo himo na siyang kukon human mo gawa siya gwapa kaayo nga butterfly mo gawas gikan sa caterpillar. Mao sad ni kita transformation ato pagikan sa bati kaayo nga kinabuhi, bati kaayo nga kinaiya, bati kaayo nga tanan nahimo kang bag-ong tao diha ni Kristo Jesus. Ang kausaban mahitabo lang kung ang tao nakailang nga siya ngilad o batasan, makasasala o nakibatok gayud sa Dios. O kani nga tao nga nakailang nga siya makasasala, maghinuso siyang sala, ug moila ni Kristo Jesus nga Dios ug manluluwas aron siya
makadawat sa kapasayloan sa sala sa Dios ug aron siya mapasaylo ug mabag-ong tao. Mo na ang transformation. So mo nang ang tao, posible siyang mo-involve siya sa tanang relihiyosong mga gimbuhaton. Posibleng kusugay siya mo ampo. Maikay ko na mo ampo. Posibleng sige siya attend sa simbahan. Posible nga murag sa gawas lang, murag nindot kay siya kinabuhi, murag magtarong kaayo. Posible sa nga tanang mga Christian kay nga linggo or mga sinultihan, magsiging praise the Lord, nana niya. Posible nga involved kay siya mga ministry o nga mukuan gyud siya, maghambog siya nga gikan pa sa gamay Christian na siya kay daghan man jud kay nga anak kay gikan ko Christian family. Pero kanang mga butanga dili na garantiya nga naktaw siya pag-usab sa Espiritu Santo. Gawas lang sa klaro nga ebidensya sa lihok sa balang Espiritu sa iyang kinabuhi. In short, dili na siya ang makit-an, kundili ang Ginoo nga napanglihok kaniya pinaagi sa Holy Spirit. So unsa man ato paghibaw nga nausab ang usa ka tawo pinaagi sa balang Espiritu? Mao ning usa ka dakong ebidensya. Si Jesus Christ mismo niingon diya sa Gospel of John. Ug mismo si John, the apostle, isuwat sad niini sa iyang epistle, sa iyang bugbo nga mga suwat. John chapter 14 verse 15 niingon ang Ginoong Hesukristo, kung nahigugma ka kanako, musunod ka sa akong mga mando. Na usa man ka mando sa Ginoo mao kini. Number 1, paminawan ni. Sa dangi po na si Jesus Christ, unsa kay pinakalabaw, pinakataas jud kay nga sugo sa Ginoo? Ningon si Jesus Christ. Higugma ang Dios labaw pa sa higugma ang Dios sa tibok nimong hunahuna kusog kalag. Okay? Ug sa imong kasing-kasing. Ug ikaduha ang mao nga higugmaa ang ubang mga katawhan sa mga nigugma ka sa imong kaugalingon. So duha lang ka sugo ug na din ha nagbitay ang uban pang mga sugo sa Ginoo. Manang ingon si Jesus Christ sa John chapter 14, kung naigugma jud ka nako, makita na nga ikaw nagsubay sa akong mga mando. Kay nga naman ang gugma manggod ang pinakauyukan, pinakasentro sa Kristohanon nga pagkinabuhi. Mingon ta nga Christian ta, pero wa tay gugma sa matagusa nasayop ta ni ana. Sa ganina bitaw nagahisgot mi nga ang akong gugma dili depende kung gigugma ko ng tawhana, kun dili ko dependent sa gugma sa uban o sa kinsang tao, tungod kay ang gugma sa Dios naagay nako maka-learn jud ko paghigugma sa ubang mga tao bisan pa sila makikontra nimo. Dili ka mabudge, dili ka matandog sa ilang mga bati nga mga pagtudlo, pagguba ug uban pa. Kuba si John the Apostle sa sa epistle sa 1 John o 1:3 na ingon, mahibaw nato kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang anak sa yawa. Ang tanan nga dili mo buhat sa matarong, dili anak sa Dios. Ug ang mo buhat ug dili mahigugma sa iyang igsuon, dili siya anak sa Dios. Balikon ko, klaro kaayo. Ang anak sa Dios magbuhat laman og katarong ug mahigugma siya sa iyang isig ka tao. Kay ngano man maklaro man nato kung nagyutan ni Kristo. Kay gisulti gihapon sa 1 Juan 3:14, nasayod ta nga kita nabalhin na gikan sa kamatayon ug nanata diha sa kinabuhi. Kato pa sa una wa tay Dios, nata sa sala karon nanata di Kristo Jesus tungod kay nahigugma ta sa atong mga kaigsuonan. Kay ang tanan nga di mahigugma sa ato pa naipirmi kasako, kalagot, hatred sa uban, dili makapasaylo kaning klase nga tao napaslas kamatayon. Bisan pag mugingon sila ka 100 times sila nagrepent sa ilang mga sala pero walay gani ebidensya, di gyud na tamo tuon ni ana. Kay ang Holy Spirit lagi mao ang magpangliho kanato nga mohimog kausaban. Okay? So 1 John chapter 2 verse 3. O kita makasiguro nga nakailagid ta ni Kristo Jesus kun mosunod ta sa iyang mando. So from Jesus Christ nga ningon nga kun higugma mo nako mosunod mo sa akong mando, si
si Apostoles Juan nagasulti usab nga makasibaw nga kita nanay kita sa Ginoo tungod aning mga butanga. Okay? So, 1 Juan 2:5 kisulti sa dinhi ni Apostoles John, kadtong mo sunod sa pulong sa Dios, nagpakita nga sila gayud nagkahiusa ug nahigugma sa Dios. Mao na nga makahibaw ta nga tinuray bagyud ta naa kaniya. So wala na ang pagkagahig o wala na yung tao manggod ko, di ko kabuhat ni ana. Wala na yung mga excuses. Kaya ang balang espiritu may muglihok sa atong kinabuhi para kita makasunod sa pamaagi sa Dios. Sumot antaw ta sa point 2a diin ang gibuhat ni Kristo Jesus sa cross, gipadayon sa balang espiritu dinhi sa makatawhan nga nito ni Kristo Jesus. Kay ngano ang balang espiritu may musilyo sa magtotoo. Episo 1:13. Diha kaniya kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran, ang ebanghelyo, ang kaluwasan. Og nituo kamo, og nisubay kamo, og nisalig kamo, og gisilyuhan kamo sa balaang espiritu. Gitatakan. 2 Korinto 1, versikulo 22. Gihatag usab o giila usab kita sa Ginoo pinaagi sa iyang pagsilyo dinhi kanato, o gihatag niya gani ang balang espiritu santo, dili lang asilyo kundi garantiya nga deposito sa atong kaluwasan. Kay ang complete nga madawat natong kaluwasan is neto na sa langit. Kay partially naman ta nakadawat sa tanang mga good things about salvation. So the changes is part na, but ang imong kinabuhi nga nindot na jud kayo nga way katapusan sa langit na. Amen? So, kung ingon kag silyo, gitatakan ka, sa to pa, dunay nakatag-iya. That's ownership. Kay ang tao nga mudawat ni Jesus Christ, isip Dios ug manluluwas, mo lagi ning gibalik ko, ni surrender sa iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Sa to pa iyang gihatag, gitugyan niya balik ang iyang kinabuhi. Kay nakasabot siya nga ginaway maayong butang nga gikan kanako. Imo nako. Sumuhata unsay maayo para nako Ginoo nga mahimaya sad ka sa akong kinabuhi. Kay mao ni mga katawhan. Kung moingon manggud ta nga nakailatang Jesus Christ ug siya na ang atong Dios ug mangluluwas, sato pa atong giila nga siya na ang atong agalon. Siya na tag-iya na to gikan sa atong pinakatumoy sa buhok hanto sa pinakatumoy sa tiil, siya tag-iya ni ana. Sud ug gawas nato hasta sa atong bulsa, siya tag-iya ni ana. Wa na tay labot. Iya lang tang manager. Mao na nga angko na ka ni Kristo Jesus tungod sa iyang pagpakamatay sa cross. Ayaw tuguti nga dunay mo angkon pa nimo nga lain. Manang barugi ang imong pagka-anak sa Dios. Kay hinumdumi sa sinugdanan pa kinsay may nakatag-iya na to. Tanan ning kalibutan na kinsay tag-iya ni ini. Ginoo. Okay, kay siya man ang nagbuhat sa makita o dili makita. Sad lang kayo nga wa gyud ta mo ila niya nga siya ang tag-iya nato sa atong kinabuhi. Nagkinabuhi ta sumala sa atong gusto, sa kaulag, sa sala, kay lami kay ang sala, then nadismaya ta, namumo ta, nahapla ta, then nangita ta sa Ginoo. Pero before ni ana giduwa-duwaan ta mismo sa yawa kay sa dihan every time mohimo tag sala atong gitagaan og more and more nga kusog ug gahom ang yawa nga siya ang mahimong atong amo o atong agalon. So manang every time we do that, ang yawa is gaining more power o nakagain og ownership dinhi kanato. Pero salamat sa Dios nga wa ta niya pasagdi nga out sa iyang grabing gugma o sa iyang amazing nga grasya nga bisan pa kita wa mo ila niya, gipakamat siya na taniya. Iyang gihimo nga i-rescue ta
luwasunta gikan sa atong makasasala nga kinabuhi kay di man gyud ta makabayad niini sa atong pagkaulipon nga under na ni Satanas kay di man gyud ta makalingkawas niini iya tang itangtang ang mga gapos sa atong kinabuhi kay di man gyud ta katangtang niini pinaagi sa dugo sa iyang anak nga si Kristo Jesus. Ang sala nga atong dapat ang punishment nga dapat ato ang niangkon si Jesus Christ. Iyang giangkon ang sala aron lang ikaw ug ako maluwas. Now, di pa ta dapat mao ni ana? Di pa dapat mag-utag kabubuton niya? Dapat lang. That is why ang Ginoo sa dihang imong gitugyan pagbalik ang imong kinabuhi ngadto kaniya, tatakan day ka silihan day ka ako ni. Walay makakawat nimo. So kung iya ka kay siya man ang good shepherd nga magbalantay siyang makarnero, pasagdan ka sa Dios. Pasagdan ka nga di ka disiplinahon kung magpadayon ka pagpakasala, dili. Pero kung ang tao, wa gyapon siya usab kay why na itabo siya kinabuhi, nagpadayon siya pagpakasala, wa siya kailas sa Ginoo kay Ginoo sad kailan niya. Di man iya, ano hilabtan man niya. Sa to pa baka pa na, di na nako hilabtan o ati manon, kaya di man ako. Amen? So ang Ginoo is right now making a determination o giklaro niya kinsa ang iya o kinsay dili iya. So kaning atong study karon nagtudlo nato kung kita mismo mosusita bitaw na ba yun akong balang espiritu o wala. Sa to pa buot sa Ginoo nga way mawagtang nga iya ra gyud. Mana mo balik mo kita sa next subpoint nato. Subpoint B to B. Ang finished work ni Jesus Christ gipadayon sa balang espiritu dinhi sa atong kinabuhi pinaagi sad sa paghimo o mga gasa o di lang paghimo pagkahatag og daghang gasa dinhi kanato. So mao ni mga gasa sa 1 Corinto 12:4 ngadto sa 10. Nakalain-laing mga gasa pero the same gihapon nga espiritu. Dunay mga gasa nga kanang mga tawo nga may kay mga lagad pero the same gihapon nga Dios. Dunay sa ilang laing mga buhat pero the same gihapon nga ginbuhaton. Now, ang matag usa makita ang power or gahom sa espiritu kay iya man ihatag para sa tanan. Pero dili ang tanan makadawat sa nagkalain-laing gasa. Kay mao ni ang usa ka gasa nga ihatag sa balang espiritu mao ang mensahe sa kaalam. Saman ini makatudlo ka. Another mensahe og knowledge kanang dali kay ka makasabot sa Biblia ug makasabot dayon ka sa daghang mga butang nga gipabuhat sa Ginoo. Ang uban sa ni ana mao ang gasa sa pag-ayo although kanang paggasa sa spirit sa ni gift of healing di na permanente, no? So mawagtang ra sana maybe everyday makahil ka pero mawagtang ra na siya. Anay nga miraculous power is kaning mo propesya ka, no? Kanang mo makasulti kas mga pulong sa Dios during sa pag-ampo o bisag wa kay Bible tungod kay na-saturated o napuno ka sa pulong sa Ginoo, makasangyaw ka, makasulti ka. Ang uban sad mao ang makabantay sila kung sa espiritu ba ni sa yawa o espiritu ba ni sa espiritu banisag Diyos ang nakigsulti kaniya. Ang uban sad is kalain nga pinulungan. Ang uban maka-interpret sila og lain na pinulungan. So daghang mga basa na ang uban dinhi nga wala to makita ang pagpastor gasa na. Pagka-evangelist gasa na. Okay? Para nga naman malig-on ang tibuok banay ug lawas ni Kristo Jesus. So ang gasa above miracles ni. Di mo makuha. Di pwede nga ni eskwela ka o Bible school nga may ka kay ni eskwela ko Bible school automatic pastor ko. Kung akay calling. Or natuboy lang nga pastor kay sige kag gisugsug nga pastoray, pastoron man ni pastoron, ang tao may ningon nimo pero Ginoo wa ningon nimo. Nya nituo ka, ni dawat ka kay murag nindot kay tanaon, nindot kay paminawon, wala kibaw sa kalisod ang pagpastor. May suunan. Gasa sa Dios dili imo makita na. Kung kamo nakapaminaw mo sa mga songs nga like ani gibutang man sa akong igsoon, no, kay nag-help yun siya in promoting dili nako sa Ginoo. Di ko gitarista. Kibaw-kibaw na kumukuli ko basta lang ko makakaskas lang ko. Di sad ko singer, di sad ko composer.
Pero nganong nahimo na ang tanan, tungod kay nangayon ako sa Ginoo, tungod lang sa akong desire nga makahimo ko og kalatawon para sa akong pastor. Kay birthday niya mo to. But since then, ang tanang mga events sa akong kinabuhi, tanang mga downs, ups and downs sa akong kinabuhi, gisuwat sa Ginoo pinagi sa kalantawon para di ko kalimot nga ang nitabang nako, ang nidisiplina nako, ang niumol nako, ang nagpabarog ka nako, siya. Mo na magigsuonan, God is amazing. So mga gisuonan, these are things that we need to really understand. Now, point B. Subpoint B, C. Ang Holy Spirit magpadayag sa iyang kinaiyahan. Mo di gitawag na to bunga sa balang espiritu. Makita na to sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Ang bunga sa balang espiritu mo ko ni ang gugma, kalipay, kalinaw, pasensya, kaayo, no? Faithful ka, gentle ka, na kay self-control. May mga butanga walay butang nga makabatok sa or mugawas ka sa balaod nini. So, kung tanawon na to, ang number 1 nga kinaiyahan din sa balang espiritu mao gyud ang gugma. Kay ang gugma nga gisulti dinhi sa Greek nga language is upat ka klase di lang ko mo-discuss niya na kay medyo taas-taas ni is ang agape, meaning unconquerable benevolence or kindness. Tanang akong kwaon sa Barclay commentary nagsulting ni nga kaning gugma nagpasabot ni, what a man may do to us by way of insult or injury or humiliation will never seek anything else but his highest good. Bisag unsaon kag daog-daog, di kang kibaw mo baws. Magpaubos gani ka. Dili kay ang gugma magudi siya feeling or usa ka feeling sa imong hunahuna or sa imong kasing-kasing. Dili na siya about sa emosyon. Nag-describe na og effort. Ang gugma is kapilian. Nihimo kag kapilian nga bisko maglagot masuko mo baos ako ni siyang higugmaon. Mao nay makahimo nga lahi ka sa ubang mga katawhan. Kay si Kristo Jesus sa kadaghanan niya ganahan siyang passion ug in fact na successful sila sa pagpatay kaniya ug gilansang gyud sa krus. Libaw siya? Wa siya ni palos. Ug kung tan-awon nimo dinha sa English, ang ibutang diha fruit of the Holy Spirit. Dili fruits sa pa dili plural, dili daghan. Ato pa kung doon na kay gugma, mo automatic na nga doon na kay kalinaw, na kay kalipay, na maayo na ka, pasensyoso na ka, na kay self-control. Humuk na ka, di na kagahi, gentle na ka. Okay? So, opposite ni ini mao ang atong kinaiyahan nga ganahan ko nga ato lang sang tan-awon dinhi sa Galatia chapter 5 verse 19 to 21. Nagisulti nga ang buhat sa makasasala nga kinaiya klaro kaayo. Sexual immorality. Ang kaning pagbuhat og sa ini kanang nagpuyo mo isip magtiayon pero dili pa mo kasado. Sala na. Impurity, daghan kay tag mga ginahuna sa atong hunahuna nga hugaw, laway. Debauchery, idolatry, pagsimbang mga Diyos, witchcraft, paghimo aning banawag o mga patay, pagsimba nila ana, kalagot, kasuko, jealousy, kanang grabe nga kasuko, ambisyon nga para ako, pagbahin-bahin, pag-inom, kanang kaulag, o uban pa ni ini, kaning tanang mga butang, makahimo jud sa tao nga di ko siya kasulog langit. Sumaw ni mga butang nga atong tan-awon magigsuonan nga malahi ta kung naata ni aning klase nga kinabuhi. Kung nakikilawas sa dili atong asawa, dili atong bana, o amo pa mong suwayan na pinakaroon, no? Free sex. Ang suwayan lang kung kami bagyod. Yan na mo yung mga anak, di na pwede. Kinahanglan, ang imong pakikilawas, nakikiusa ka, samaran nga nakikiusa ka sa Ginoo. So ko ang Ginoo ni ana kay dili man na siya gasas nga gihatag sa Ginoo para imong yama-yamaan, para naman na sa nakasabot nga kung silang magminyo na sila'y anak ila jud ang atimanon ilang anak di nila pasagdan na murarag ero ang maggatol mo sa gawas
Pangita mo nga itong pagkaon nga dog inyo. Kung dili atimanon, o dili gani binuangan lang mga anak, dili kamangon, dili hilabtan, dili whatever, yung makita na ito, daghanak na intawon kay nasa atong nasod, kay wag kita kakita. Muna ang ginusuko kay ning sexual nga immorality. So, subpoint D. Ang Holy Spirit mo manifest siya sa hiniusa nga komunidad. I know nga walay perfect na church. Batang ako gyud is tan-awa in town ang pastor nga naa dinha. Susiha iyang kinabuhi. Susiha siya kung nagsubay ba siya sa Ginoo wala. Kaya bisag asa ka wa gyud perfect. Ang ayaw tan-awa nga ma-perfect siya kay di siya perfect. Pero kung ang pulong sa Ginoo iyang gi-apply sa kinabuhi, iyang gi-apply sa makatawhan nga iyang gimatuto stay. Puyo din ha. Ayaw sige pangita og bikir og sayop. Kay sama si Pablo ningon sa Episo 4:1-3 nga nihangyo siya, ningon siya nga isip piniriso ni Kristo Jesus, nihangyo ako kaninyo, puy ang tawag sa Dios sa inyong kinabuhi. Unsa may tawag sa Ginoo? Gitawag ang tanan nga mahimong iyang anak. So ang tao nga niduol sa Ginoo gana siya nga mahimo siyang anak sa Dios, dili siya mahimong anak ni Satanas. Mao ni giingon ni Pablo, puy ang tawag nga gitawag kamo. Mao nga kung kamo naa na sa Ginoo, in other words, be completely humble. Sa to pa mapobsanon mo, gentle mo, dili mo dadon, dili mo sa pakiro si pokera, pasensyoso mo, namoy gugma sa matag usa, inyo yung unahon unsa ang maayo sa usa, di kay unahon nimo usay maayo nimo. Og magtungod ni ana nga kinaiyahan, maningkamot jud ta nga dunay hiniusa nga pagpundok o pagsinabtanay o paghigugmaay diha sa balaang espiritu, pinaagi sa bugkos sa kalinaw. Gibugkos ka sa kalinaw sa Dios. Magsunan, di na ito makita na. Mabita ang tanang mga tao karon for sure sa matag panimalay. Samo ka, ay nga naman, kadaghanan na mas balay. Na nagtrabaho, pero nasa balay. Na mga nagtrabaho, magawas, pero mulig hapog balay. Kung trabaho magani siya, nga to siya pila ka adlaw, unya, kay dili man siya pa in and out sa yan ni, sa iyang gitrabahoan, no? Pero, tungod kay kadaghanan na sa balay, nagkita na ang katag sa mga kinaiya. Nagdaghang family, I know, nga nagsuffer karon tungod sa COVID. Dili lang sa kwarta, sa kanang sigig bangga, kay di magkasinabot. Nga naman, why gugma kayang para niya, wako niya respeto, di sa ko mo respeto niya. So, magsigi o bangga. Imbis nga, nahigugma ko ni mo, Lord, so himo ang ako, ang channel o sanda yung sa imong gugma sa akong pamilya. Mana kung ikaw sa kakristohano ni imong kakristiyan, kada ko kay na ang pulong Christian, sa pa, nani mo si Kristo Jesus, imo gi-claim si Jesus nga nani mo, niya humandi makita si mong kinabuhi. Dako kay na nga pakak, maghinulsulta ni anak. Mo na nga, dapat kita ang magpausab sa Ginoo. Kita ang muhangyo sa Ginoo, usbak pa ko Ginoong Diyos. Mo na nga, ang tanang magtotoo, maggamahan gayud sa balang espiritu. Mo na lagi ang ako dya yung contention o kanang argumento ni ini is, ang tao nga mo ilangan, nana siya ni Jesus Christ, then nani mo ang Holy Spirit. Kung nani mo ang Holy Spirit, imposible nga dili ka mausab. Ug ang imong kausaban, di ra ka nang murag gamay kaayo nya kanus apat do, nya karon ni anang nasagbalik ang imong kinaiyang nga bati. Kay ang kinaiyahan nato makita nato dinha sa atong verse sa bersikulo, magpaubos. Ang taong kibaw magpaubos, nakasabot nga ang pagpaubos, wala nagpasabot nga pildi ka, nga magtapatapak ka. Ang nagpaubos is, kusgan kay ko na ako'y control tungkol sa balang espiritu o actually madaugon ka. Mauna nga, mupasensya ka sa mga failings o mga sayop sa ubang mga tao. Pero ako napasabot kung ikaw leader, nga dili ka mo disiplina sa managsigi og himog sala. Amen? So, mana nga, ang kinaiya nato mga igsuonan is
Kristohanon nga puno sa balang espiritu. Di lang Kristohanon, period. Christian ako, period. Mabitaw yung Christian. Si Kristo narasa kong tiyan. Wasa kong kasing-kasing. Kaya ang tiyan na may importante. Nakakaon ba ko? Puno ba ni? Na mabidag kang pagkaon. Magunsa man ang magpista mo, sige. Apa di mo mag-abot ang inyong mga mata. Bisag gamay na lang nga smile. Unsa man nga murag gidayon mo sa gawas, apan sa sulod ay perti ninyong gubutak. Di madadako nga bakak nga kinabuhi. Nagsuunan, mutapos ko niini, karon nga nakasabot ta, nga ang balang espiritu maoy nagpanglihok nga ang presensya sa buhi ug tinuod nga Dios iyang ipadayag diha kanimo. Iyang ipakita sa kausaban sa imong kinabuhi. Then iya maning gikumpleto na iya man yun gi-fulfill dinhi kanato karon. Mangutana ta. Ang balang espiritu ba nagpangyok ba sa imong kinabuhi? Mananghid ba ta sige? Siya bang tag-iya gikan sa hanto sa til, hanto sa bulsa, hanto sa atong bank accounts? O kita gihapoy magbuot? Doon na ba ebidensya sa atong kausaban? Makita ba ang mga gasa nga wa sa una niya karon naa nato? Ang bunga sa Espiritu Santo nag-anam ba siya kadako kaklaro? Ug ikaw mismo nga nilakaw na kag pila ka tuig sa Ginoo, makaingon ba ka sa una jud palaway kay ko pero karon murag makapugong naman ko sa akong dila. Naa ba? I hope mga igsuonan nga ikaw mismo nakabantay ka sa kausaban nga gipangbuhat sa balang espiritu sa imong kinabuhi. Kay ebidensya na nga ang Dios na agyod sa imong kinabuhi. Ug nagampo ko nga magpadayon unta ka sa pagkabot, pagpangita sa presensya sa Dios sa imong kinabuhi. Unsaon na, mulakaw ka, mugawas ka ning COVID time, mingor ka sa Ginoo. Diha sa pagampo, sa pagpaubos diha sa tiilan, Ginoo. Lain sa nga adlaw pun ako sa imong balang espiritu. Ginoo, natakoy desisyon in taon nga pagabuhaton, tudloy in taon ko. Ug maghuwat ka hangtod siya, mugiya kanimo. Ug ako nagampo may igsuonan. Nga imong pagkakristohanon, madayag ug makita unta, labi na karon nga ngit-ngit kaayo ang kalibutan. Daghang nag-agulo ug nagsakit tungod sa COVID. Makita ba ang kalipay sa Dios diha sa imong kinabuhi? Makita ba nga ikaw napadayag lakaw o nisimang na ka? Maghinulsulta kung nisimang ta. Kung nibiya ta sa Ginoo, ayaw gyud tugutin maingon jud ko. Kay ngano mo biya man ka sa Ginoo? Asa man ka nisalig karon sa Ginoo o sa tao? After all, magsuunan, dako ang atong utang kamubuton sa atong Diyos. Kay siya naghimo ka nato, nawagtang taniya, iyatang gikabot pagbalik, gitawag pagbalik, ug nahimo nga atong kaluwasan para ta mahiuli niya, unsay bayad? Ang lawas ug dugo ni Kristo Jesus nga iyang bugtong anak. Aron maiya ka pagbalik. So, sa iya ba ka? O kisay nakatag-iya ni mo ron? Nag-hope ko, imong isurrender, imong kagalingon sa Ginoo. O sa dihangin mo isurrender, pinaagi sa pagpangay pasaylo, o dawata si Kristo Jesus imong kinabuhi. Sultihimi, text, suwat, tina sa FB. Buot mi nga makigila-ila nimo, buot ka na mo nga amo kang magiyahan, tudluan sa pamaagi sa Dios. Kay ang langit, libre. Membership sa Ginoo, libre. Way bayad. Amo pagtudlo, pagiya, pagampo nimo, libre sad, wa say bayad. Amen? So God be with you. Magampo ta. Lingit nga amahan, salamat kaayo. Ning imong mensahe nga nagpakita ka namo nga makaybaw mi nga kami naaban nimo tungod sa among gugma sa pag-obey sa imong mga pulong kay bisag unsa kalisod kini amon medyo ning sundon kay di man sad kami ang magpanglihok kundi lang balang espiritu ug labaw sa tanan makita ang imong kinaiya dinhi kanamo magkaminos sa matag adlaw nga naglakaw mi magkaminos ang among mga bating kinaiya ug mao ni sa among buot nga mahitabo gayud Ginoo. So Father,
Anybody nga nag-struggle karon sa iyang paglakaw, tabangin taon siya. Kung tagay siya pagtuo nga sa iyang pag-ampo da kanimo, masinati niya ang imong gahom nga nag-usab kaniya. Nagpugong sa iyang bakba, nagpugong sa iyang pagpamakak, nagpugong sa iyang mga kumo, so sa iyang mga patid, o uban pa, o Lord, labaw sa tanan siyang mga pangunahuna nga law ay nagpugong ni ini. Ikaw lamang makabuhat ni ini, Ginoo. O ikaw sa nang makonbikto sa matag usa. Father, salamat kay Lord nga wa nimo may pasagdi sa among pagdawat dahi kanimo, nagpadayon ka ug ikaw gayud ang nagpanglihok gani. Dinhi kanamo og pinaagi kanamo aron ang tanang dungog kamayaan nga alang kanimo amo gayong mabalik. Kay nga among kinabuhi di naman mahitungod kanamo, mahitungod naman ni kanimo sa mga anak ka sa Jesus. So thank you for sending your Holy Spirit. And we give you praise, glory, and honor back to you, O God, Almighty Father, through Jesus Christ. We pray, o tanan mag-ingon. Amen and amen. Once again, I praise and thank the Lord also sa akong team, akong family, akong suon, akong duha ka adopted nga anak, akong pagkumangkod, ang akong brother o akong younger sister. I praise and thank the Lord nga nakahimo may sad ni ini. Lord, thank you. Thank you for them. God bless you. See you again. Share and like, please, this page. Ihatag, pangamay mo sa iyong mga silingan na mamati ta sa pulong sa Diyos. Libre. Amen? So, see you again next week. God bless you.